Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Saksi ka ba ha? Nagirot sa bugwido sa uyab ni Ma'am Elvira ang kwarta niya sa ATM? Pero ang sulti ni Ma'am Elvin ako nga usa na to kay item niya yang gipagamit siyang uyab. Sa ato pa bay, daghan siya og item. Daghan siya og kwarta. Pastila ni mo ba yun? Oh, bay! May sakyan na kalit kami ko sa skina bay! Oh, mula kitang tuyo! Di kayo bestoy! Mabayot yun ko basta makasugat kong mga kuyaw nga kahimtang oy. Kinsa man na sila. Densyo, istoy! Sakay mo dire! Madam? Madam? Nalagputin ako espiritu ato madam oy. Kini masagos si Biden sugod. Nalatol man dayon. Ibaw ka biya nga bag-o pa ang nahitabo nga pagpanulis ini Ma'am Elvira istoy. Sinasayod. Og nagpaniid ang mga tao na to. Og nibawong gikan ta silang Madam Elvira. Og apilong tagkontra. Kusubol sa bulan yung pagpadagan, madam. Bitaw madam, mara ka mag nagka-racing. Ay, tuyo manggod na ako nga maabsanta mo. Naabot na lang ko sa gate ng subdivision. Apan wa ko gyud mo makita. Maong mipali ko sa agyo, gisubay kong tanang daan ng subdivision. Kaya nakasiguro mangyud kong wa pa mo makagawas. O wa ko magdahom nga sa dead end ko pa ka mo makita. Ha? Dead end na dito madam? Padung mo sa loyong bahin ng subdivision. Wa na exit dito pagawas ng subdivision. Oy, kung mao de Biden show, di dito mao ang daan nga atong gisubay. Ay, lawgawa. Ayaw na lang God ay nung ginutan ng isyuha de Carla, oy. O ganong dili man ang hila. Kung siya man yun gani si Derek, maudi ang gituli si Ti Elvira. Kay iyang ipakasal siyang uyab. Ay, San Pedro po nga si babay. Ayaw pagbuhat-buhat ang istorya, ay kay di taong ka-writer, ay. Himasakog novel bayot, kalimot na ka ana. Mong naibaw ko kung asa pa doong ang dagan sa istorya. So, sa istorya lang lagi taon na yan. So, oy, di na sa tinuod nga buhay. Na-influence ka lang man taon anang imong pagbasa ang mga novel, oy. Magdi sakit ni mo, dibdibo ni mong imong gibasa. Basta bayot, suwayan ko og tambong ang maong kasal. Ay, kanimo yad. Mo sige na nakadiferensya ni mo. Di ka palubag ang imong desisyon. Unya, kay manindal miya tagbalik, ukay-ukay sa carbon. Aw, mananghid kong Ti Elvira. Da, ambot ni mo, oy. Ngita lagi kagubot. Ah, uy. Abi na ko, nanlakaw lang Edward Ugre. Kaya mo na kadungog pag kung nibiyang L3 palayo. Nibalik man. Oh, madam, basin og kasab amin ni Day Carla niya? Ako'y bahala. May obligasyon pa ko niyon duha ni Istoy. Maong di pa ka mo mahimong makapauli. Kay pagkanon pagani minimo madam no? Oo, mga unta. Wa man madaha sa tulisan kung uyab ang sta kung pagkaon sa bahay. Daan paligi ko. Ingnan bitaw ti ka Biden show nga pagkanon pata. Ay, pagpakawa ba istoy? Tagang pagani minimo ugkal ta madam Elvira no? No. Ay, istoy. Padung ka rin. Magsabutan ni anak karon Istoy. Densyo. Oh yeah! Daan pagid lagi ko. Dali. Sunod mo na ako sa sud sa bahay. Ko ba? Ay, oh yeah! Pasalamat ang nasaag ta din sa ilang subdivision bay. Kay nakita ang patagbalik ni Madam Elvira. Kita di ay? Kay, Okay? manukol mo ka Biden choy. Hmm? Di ba kayo sakit? Kusga. Ikaw ba? Pahamak ba ka ba yoy? Kontrar ba kayo ng Day Carla lang kinaya, ha? Maangin mo tali mo, eh. Saan ka? Dayon mo, mga bagagnaw. Oy, Oh, tuan na laki. Mga baga, ganiyog naong sa, namalik gid mo sa. Kuan Day Carla, abi mo, na maulit na biya gid ni si Bay Istoy. Nasudan pa man gud mi ni Ma'am Elvira day. oh yeah! Mo na, Day Carla.
Kay sayo manday ka. Imo man gipapauli nga pagkanon og hatagan pa manday may og kwarta ni Ma'am Elvira. Unsa? Kalami isip ka ay bay din siya pagtimi-timi day ka untad li. Bitaw. Kaon mo oy, kaon. Kay wa baya nas inyo. Kaon pa mo. Kanang pansat ay tag 450 ang kilo ana. Tokon ko. Tungod sa presyo istoy? Ay dili day. May nahinamduman lang kung anong linya ha. Mong tukan ko. Si Bay Pangkoy ba? Bay din siya. Bay, tunda sa nang imong gikaon ba istoy. Nagbuwa ba ng ba ni mong tao kinaon. Hindi nagkaon pa eh. Usa pag mayong imong gikaon. Aron matagam-taman nimo ang kalamis pagkaon. Bay, nalamoy na. Bay, okay nga nanaon bay. Dugay tang mahumanog kaon nini. Kay plano maginin akong hotdon ang tanan lang giandam nga pagkaon ba? O sige kaon pa kamo istoy. O ikaw din siya. Ayaw pag-uwa-uwa. Mauwaw ni siya madam kay ni am ko si Day Carla. Pahawa dia kay Day Carla oh, di ba? Di ba nga mubanat ning kaon si Baydencio? Kay alang sa inyong kasayuran, mas kusog pa siyang mukaon kinako. Bay, istoy. Di ba good obvious? Kusog magani ko mukaon nga daot ko kini pagka siyang magskuladog lawas. Buya ko istoy. Mabuyagan gani hinoon na si Densyo na. Pero, nalingaw ko ni mo ha, Istoy. Nalimot ko kadali sa kong problema. O tungod ni Ana, may bonus ka pa unya gikan ako. Oh yeah! Pangumidya sa dagi mo bay Denso, ay may bonus sa kanya. Pagkatawa sa sab ni Ma'am Elvira ay oh. Bay, ay kung i-appeal na nimong kabuang ha, istoy. O sige, tiwas ka mo og kaon. Kay human ninyo og kaon, makigsulti ko ninyo. Oh yeah, Ma'am Elvira. Time sa. Bila ka ron. Pwede og dili lang Ma'am Elvira ang itawag ko nimo. Ma'am Elvin lang kay maglisod maguguglito kog Elvira good kay may letter mang R. Elvin na lang. Wa may letter R. Ikaw ko, Istoy. Pero ikaw ba yan nagbuot ka mo na itawag mo na ako, ha? Nala, sige. LV na lang. Oh yeah! Ma'am Elvin. Gusto unta na ako nga, patrabahoon ko kamo sa akong ukay-ukayan. Ayaw lang mo oy. Kuan, nadawat mo kong trabaho ma'am. Wa pa lang di ko makasugod. Anong balibad man ka oy? Grab the opportunity bay Dencio. Maiko ko sa nidawat na kong trabaho ma'am. Bay. Dili opportunity sa trabaho ang buot na ko'y pasabot bay. Opportunity na nimo nga makapaduol ka sa imong forever and ever nga crush nga si Yaks! Kabastos ang dauta, oy! Nagsuka man ka! Ew! Mura sa kagtambok da! Daot sa tabakang utro! Ha? Dagway ba ni mo? Patagag kagsuka. Ay, wa man ko tumadayon og suka, good. Hana pa man to. Kasuka ra gud. Busog pagod kay ko, good. Kung mauna nga di ka mo dawat sa akong offer ni mo nga trabaho din siya, kay may trabaho naman di nga nagpaabot ni mo, ikaw na lang, Istoy. Ay, mubalibad na lang sab ko. Ma'am Elbe. Ha? Balibad na sab ko. Palibad ka ba? Higayo na ni mo ba? Grabe na opportunity. Baydencio, negosyante ko. Uya, budawat kong trabaho nga. Sasama sab na akong negosyante pod. Kamu na istorya. Ay, di ko, ana. Sige, kamu na istorya. Adali, apil. Ayaw, istorya mo kinyo. Wa ko maanad og trabaho nga nay-amo oy. Ako ang amo. Ha? Ako ang amo sa akong kaugalingong kung magnegosyo ko. Ana kita nang motrabaho ana sigihan tag kasaba sa atong amo. Hoy, di ko. Istorya mo di kinyo. Muraga mo itagbay. Naglibog na ko kon unsaon ta mo sa pagtabang. Kay pulos man mo na malibad sa akong offer ninyo. Lain i-offer ma'am. Kwarta lang, kwarta. Pakauwaw mo ka. Ay, Dagway bak pa ya. na Munaw gani. kay kwarta ay. Bitaw ma'am, kwarta na lang ma'am. Kana. Digid na namo balibaran ni Baydencio. Kay kanang ako ma'am, ipuno ko man unya og tukod og laing branch akong negosyong man ni. Negosyante ka di ay, Istoy? Mao na ma'am. Mao gamit kay nako ang kwarta. O ikaw din siya. Ah. O sabay gamitan mo sa kwarta kung pananglit
kwarta nga kung ihatag ninyo. Kuan ma'am, kanang... Kuan ka ng paginasya. Ay, ako na itubag, ma'am. Ang trabaho ni Baidencio, ma'am, kay driver, bodyguard. Mao ba? Magamit ka na niyang kwartahan, ma'am, sa pagka-bodyguard. Ipalit na niya og pistola. Pistola lang kay di ko kalito og armas. Aha. Og sa iyang pagka-driver, ma'am, ipalit sa na niya og auto. Ha? Hapit na gyud ang among kasal ni Babes Derek na ako. Excited na kay ko. Kanindot kit sa kong kaon, uy. Ma-imagine na ako nga mapaso na ko padung sa altar. Sulob ni anang wedding gown. Nga gipasulob una ni anang manikin. Ka-pretty unya na ako ni Ana. Ug unya, nakasiguro ko nga may mga taga-tabloids ug mga news reporters unya nga mo-cover sa among kasal. Ilabi na kay gi-publish na namang kasala sa mga magazines ug sa mga newspapers. Kanindot kat sa kong kaon, uy. Can't wait na gyud sa adlaw sa among kasal ni Babes. Unsa ka kun ako ning isukod? Ta, tuo naman ni anang ilang tinuhuan, oy, nga di madayon ang kasal kung isukod ang wedding gown. Panahon pa man ang mga tinuuhan na sa mga mampor nga tinuhuan, oy. Well, new generation na taron, no? Tanaw na to, be. Isukod ko ng akong wedding gown. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!